nakuha kagabi no. O natay dako nga tiki-tiki nga siya tawag sa madre o eroplano sa uban. Ug natay kining duha ka kuan pod. Kiro ang tawag ani sa uban. Dire sa mua ni ang tawag ani niya langkiya. Ug natay isa ka lobster nga kuan. Kupapa ang tawag gud ni sa uban pod. Ambot lang dire sa mua. Ug natay isa ka squido. Ani nalapo-lapo. Og banak-banak, og mo na itong mga pula nga isda nga gagmay no nga lami sa bawon. So mo na kung kuha tanan ginang kadlawon, gamay ra tong kuha kay naguba tong pana, naputol akong kuan kung pana. Pero ina lang una naputol kay kuha na taning mga isda nga natay masabaw karong buntaga. O daghang salamat. Ato na ning pahinluan aron makaluto ta og pamahaw sabaw.